Ka ma'am, para asa man ka ma'am? Ano duty ma'am? 5 naman pwede ma'am. Ha? Ah. Ikaw ma'am, asa ka ma'am? 5 ra pwede. Kaday. Estudyante ka day? 5 ra pwede day. Ah. Asa duty day? Ay eskwela ka? Ala? 5 ra pwede. Asa yusim ka kay? Asa ka men? Ya. Ah, muna asa rin ka ma'am? Ha? Asa rin ka? Sige na, okay na. Ayaw na. Ha? 5 raman plete ma'am? 5 ra plete. Sige na, ayaw na. Ah, jadi lang mo gusad. Day, ano day? Ah, 5 ra plete. 5 plete. Jote ka, metro? Asa kolon, metro? Ano na? 5 ra bitaw. Ayaw lang. Ha? Oh, libre na lang. Bitaw. Di ka? Ah, jeep na. Ah, sige, di ko mugos. Ika day. Ah, ika ma'am. Oh, sir. Ano sa play ulit? Kado, asa kado? Eskwela kado? Ay, ma'am, asa ka ma'am? 5 ra plete ma'am. Ah, libre lang yun. Libre sakay. Diba? Ika day, ano day? Ano? Eskwela naman ka? 5 ra plete. Dili ka? Okay. Gayat. Ay, 5 ra plete. Ay, sakian. Ikaw ma'am, asa ka ma'am? 5 ra plete ma'am. Ha? Ako patasan Gis ra. Nga, di kaget. Ilibre na ako ma'am. Ako ilibre. Ajo ka sa ako. Ah, ikaw ma'am, asa ka ma'am? Ika day. Ah. Asa ka ma'am? Duty ma'am. Ah, 5 ra plete ma'am. Ah, 5 ra. Oh, asa ka ma'am? Ika ma'am, asa ka? 5 ra plete. Ay day. Ikaw ma'am, asa ka ma'am? Ika day. Mubit ka? Si Kuya. Ha? Si. Ah, Gcash or cash? pwede rin. Eh, Pila man Kuya? narani mo. 70. Ay, narani mo. Asa ka nga Yuse? Dito ra sa may kuan gani Kuya. Bago nga Yuse? Oh, sa main nga Yuse. Amin Yuse? Oh. Ah, okay. Pero dito sa dili sa kuan dito sa pangalan naman. Ato ati sa ato ra sa pharmacy ba na? Queen's Pharmacy. Kapitan at bang or people shop. Ah, diha sa may Gaisano yun at bang? Dito Sa- dili dili ta mula pa po dito sa may MacBook ra na on. Ah, sige, sa kuan, arita. Mo. Traffic man gud sa highway. So, arita agi sa kuan, dito pikas agi. Okay. Diha ka usod no. Ah, sorry. Isa yung panganay mo? Nika. Gua pa din ang pangalan mga Nika no. Ay ram, ay diyan na. Yeah. Ayaw ka kanay. Sige.